Praise uh, the Lord, the good gate Dios sa walay katapusan. Pahinaw ako ko higala igsoon nga ang grasya gabidisyon sa atong langitong Ama sa gihapon no. Maana kan atong tanan. Ala sa to ang padayon paghisgot nining uh, topic nga questions about reprobation. Paghatag ako mag another verse nga magpamatuod nga doon mga reprobates Yeah, sa doctrine of reprobation ma iksoon sa kunang giingon kaniya to nga gipakita din niya ang pagka sovereign sa si Ginoo. Unya ang iyang pagka magbuot gi-illustrate kana ni Apostle Paul in sa book of Romans chapter 9. Tanawon niya paliho kini ng Roma 9. Uh, mention nato ni sa tong radio program nga uh, usa sa mga uh, kapitulo sa Biblia higala nga, wala kay tagay pagtagadron sa atong kapanahonan no kining Romans chapter 9 gumikan kay kipakita man ang pagka sovereign or pagka magbubuot sa si Ginoo just like for example kining din dinhi sa verse uh, 13 Roma 9 bersikulo 13 uh, as it is written God said Jacob how I love, but Esau how I hated Si ako akong kung si isaw akong gidumtan? Kanya, yeah, verse uh, uh, 14. What shall we say then? So, may ito kasulti ni ini. Nga wala ang justisya diya sa Diyos, palayo ka na. For God said to Moses, I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. Magakaloy ako, kanilang akong paghatagan sa puangod, og maga uh, mapu ang oro ako kanila ang akong paghatagan nining maong uh, kaluoy. Uh, verse 16. So then it is not of him that uh, the nor of him that runneth but of him that uh, but of God that sheweth mercy. So wala day kinem magagad sa kabuton sa tao ni sa yang paningkamot kondili sa kaluoy sa Dios. Mo nga Dere, eh, makita na ito nga doon mga taong kay sa si Ginoo. On the other hand, na po yung mga taong wa sa Dios. Verse 17, For the scripture says unto Pharaoh, ang pulong sa si Ginoo, nagsulti din sa kang paraon. Nga matul pa rin eh, Even for the same purpose have I raised thee up, that I might show my power in thee, and that my name might be declared throughout all the earth. Gibuhi daw sa Diyos, sigala si Pharaoh, ipalingkod sa trono sa Ehipto aron nga pagabot sa panahon paglaglagon siya sa Ginoo og nini gipakita ang pagkagamhanan sa Dios nga iyang ngalan mabutyag sa kalibutan verse 18 therefore has he mercy on whom he will have mercy and whom he will he hardness kini maayo sa mga buhat kay bersikulo no Bosa nagagaday kini dili sa kabuton sa tao, kundi dili sa kaluoy sa Dios. Yon din he, og magakaluoy siya niya itong iyang pagkakaluyan, o pagkahiyon niya ang kasing-kasing ni Bisan Kinsa sumala sa pagbuot sa si Gino. Kinsa'y usas sa example sa si Biblia, Higalang, lang, gipagahi sa Dios ang kasing-kasing. Wala -kasing. lain lang dili si Fero, paraon sa Egypto kaniyad to. Ha, mabasa na ito na, Pastor, yes, Gawas aning Romans chapter 9, tanawin nyo Exodus chapter 4. Gisogo sa ginoo si Moses nga muad dito sa balik sa Egypto. Uh, unya pasuginlan si Pharaoh nga pabuhian ang mga Israelites. Pero naigingon na ginoo sa kang Moses. Matod pa hi. Verse 21 of uh, uh, Exodus. Exodus 4.21 And the Lord said unto Moses, When thou goest to return into Egypt, kung na Moses dito sa Ipto, Himuanga, buhato ni mga butang sa tubangan ni Pharaoh. See that uh, thou do all those wonders before Pharaoh, which I have put in thine hand. But I will harden his heart that he shall not let the people go. apan pagahiyon ko ang kasing-kasing ni paraon aron dili niya buhian ng katauhan diri ato magitan maigsur nga dunay mga taong gipagahi ang kasing-kasing mo nang uh, narugday pastor yung mga reprobates yes na agi yung mga tawo sinalikway sama nining fero sa panahon ni Moses igala ikaw karon ug na eh, ikaw karon wa pakasnatig kaluwasan panahon na karon nga uh, you will come to repentance and trust Christ as your lord and savior mag-aamputa. Salamat Lord sa imong mga pulong nga amo karon na pamalandungan. Mahimo kong kon tawo gud Dios nga mag In Jesus name we pray. Amen. And amen.